Manan. So sa kaawit. Kumusta ganiyong tanan ng mga suking tigpaminawaan ining nabantog na kaayong tulumanon sa kahanginan, ang handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwatampo. Tawgan ako sa nga Eliza. Sa dili ko pasugdan pagsaysay nga akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, It's wrong for me to stay and love you. It's wrong for me to stay and love you. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon magkining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Eliza. Good morning, Han. Good morning. Mayo kayo ni gawas ka na sa kwarto. Naandam ko na ang lamisa alang sa pamahaw. Ug naandam ko na sa bang imong baon. Naasa imong lunchbox. Dili ko mukaon, nagdali ko. Ha? Di ka na mukaon? Kailangan nga mo sayo ko sa trabahoan. May tiwasunon pa kong report nga wa na ko mahuman kagahapon. Kape. Sa opisina na. Sige, bye. Ang imong... Han! Oh. Tuwa na siya. Walang gani siya mangutan ako sa akong giandam unta alang sa pamahaw. Wa gani niya dadaang yung baon. Walang gani. Mukaon na lang ko. Aron makapanghipos ko sa mga hiposunon. Ug makapanlapan na sap ko. Oh. Ma? Nagpakuyaw man ka maoy. Yata man lagi.
Giunsa na mo pagsud? Kung anong kuyawan ko tao ka. Umailak ang puntahan mo, nakasod ko. Kung sa magkaswa ka man manglak, di ba ko gisuod kag daot ang tao? Nalimot yun ko, ma. Sige, undangon ko una ning akong pagpanlaba. Gigutom ka? Kay mag-andam ko pagkaon na lang nimo. Ay, nausa ka naman, uy. Wa pa gani ka, anak, nagkabayayat ka naman. Ay, wa ka naman tayo atiban sa ibo ka o galingon, oy. Ma, nakakita ka gyud ha? Nga nanlaba ko. Naghanwash ko. Wa ko magwasher kay gawas kasog tubig, kasog kuryente. Maikukong troy nga dagko kayong bayad sa kuryente. Maayo kay nahisgutan nimo ng imong live-in partner. Siya ay akong tuyo, hinungdan nga ni ako. Wa man siya din hima, di trabaho. Nasayod ko. Hinungdan gihapon nga akong gitiming nga. Anhiyon ti ka, kay bawo kong wa siya. Kay nga no, may problema pa? Doon na ba, ma? Isulti des mama ni mo, te? Tinuod ba nga imong nakita si Kuya Troy nimo nga may kauban sa usa ka coffee shop sa uptown area? Mama, sad eh. Labian kayo. Giingnan nga di ka na lang pasultihan. May katungod man tingali kong mahibaw aron sa kung magkadepensa ni Troy. Gisultihan ko na si mama nga imposibleng mahitabo nga si Troy ang imong nakita. Buotan si Troy. Ug dako ang akong pagsalig niya. Ug mahal ko niya. Dili siya makahimo sa pagbinuang nako. Ate, di may tabong masayop ko. Si kuya dito. Sweet gani kayo sila. Nakakita siya nimo? Wah, ako may nauwaw. Ako may nilikay. Nilikay ko nga, di makita si kuya nako. Aron pagsuta nga siya gyud to, imong tang giduol. Aron makita nimo kung unsa iyang reaksyon. Ate, Bisan sikis na pa'y muhatod na ako og taho. Mahitungod ni Troy, Alan, dili ko mutuo. Unless kung makita ko na gyud sa duha ko ka mga mata. Anha pa ko mutuo. Ug ako na mismo may makigbuwag kang Troy. Si Troy. Busy kayo siyang nagsiki og kulikot sa iyang cellphone. Naka-silent mode ko ni. Kaya wa ko'y napating tingog. Nagtuo na kina siya nga nakatuog na ko. Klaro ko kayo siyang nakita sa samin. Nagtalikod man tuod ko diha. Pero nagatupang ko sa samin kilid sa among katay. Ay, Diyos ko. Dili ko gusto mo tuo nga nagpinuang siya sa among relasyon. Dili. Han, day off maroon mo, di pa? Ano naman day? May mo pang mag-date na sabta? Taod-taod naman tang wa makadate. Tanaw na kitag niya. Kaon sa gawas. Eliza, day off na ako. Give me a break. Mura ng adlaw nga makapahuway ko sa akong trabaho. Troy, kung may lain ka na, sultihin lang ko. Gusto kong magikan sa imong baba ug dili gikan sa uban. Sa parang ipanulti mo? Wa lang. Tigalig na bored ka na sa itong relasyon. Dili ka na happy. Sultihin lang ko. Kaya makadawat ako. Mas liso dawaton kung nagpakaroon ingnon ka lang nga malipayon ka pa uban ako. Pero dili na di ay. Masakit na para nako. Time para good. Asa na? Sugo ba na sa insecurities? Tungkol kiwa pa ta makasal? Dili ka siguruhan ang usa ka kasal sa usa ka relasyon, Troy. Gugma ug pagsalig, respeto. Mao ka na'y makapaligon sa usa ka relasyon. Kalakot magkaon. Makawa ka mas ganas kaon. Miundang ka man sad og trabaho, God.
Sorry ha, pero mao na tinuod day. Tanawang rog ng imong kaugalingon. Kadako na sa imong kalainan. Uy! Dako na kalainan nimo karon kisa kaniadtot te. Nianhi ko nimo tungod kay gusto kong imong ubanan. Sige na. Asa man ta, ha? Nag-unsa man ta din sa gawa sa opisina ni Troy. Uy! Nanoon? Hala! Hala, Troy! Si Troy ka rin ni gawa sa iyong opisina. Oh, may kauban siyang babae. OMG! Nagkuntingan! Uy! Is lang sali. Hi. Oh. Eliza? Ikaw? Magawa sa dali niya. Ayaw pag-iskandalo. Dili ko mag-iskandalo. Ayaw mo kapalakan. Igo na nga nakakita na ko sa babae nga imong gipuli na ako, Troy. Congratulations, miss. Imo na siya. Good luck ninyo. Eliza, di ta magbuwag. Dili ko musugot. Gisultihan ta na ka, nga mas maayo pang musuti ka na ko sa tinuod. Kanang magikan sa imong baba, kay bisan unsa ka sakit. Basta yung dawaton, tungod kay dili ko ipamugos ang akong kaugaligon. Pero imong gipaapot ka ako na mismo, boy, nakakita. Natinta lang ko. Ug dili mahitabong siya ang akong pilion. Buwag siniri sa iyang bana. Ug iya kong gitintal. Ayaw kung ginagana tinta lang ka. Giganahan sa gyud ka, mong nagpadaha ka. Magpakasal ta. Dili ta magbuwag. Wa na'y kasal nga mahitabo, Troy. Tugod kay dili nako. Ibo na kong napansakitan. Asa kong napitan nagkuwang. Halos tanang gihatag ko na nimo. Gugma, pagatiman. Halos wa na naritilin ako. Gihatag ko na nimo, Troy. Eliza. Mientras may nahibilin pa kong respeto sa kong kaugaligon, kininalay na himilin ako. Magbuwag ta. Kaya wala kapuslanan nga mag-ipon ta, nga magpakasal ta, puro na ang pagsalig. Dili magkatarungado, Troy. Ikaw ang akong kimahal. Ikaw ang akong gipili. Nipili ka na. Mas gipili mo ang pagpakasa. Busa magbuwag ta. I had given you my soul, my life was no longer mine. Nagabuwagid ni si Troy. Nihilak siya, pero wak ni makatarog sa akong desisyon. Kay sobra kong nasakitan. Maglisod ako sa pagdawat niya, nga aduna na'y nakauwang. Ang kunon ko, mahal ko kaayo si Troy, pero dili kiniigong rason aron kumugunit sa usa ka relasyon. Daghang salamat inyong magtatampo, Eliza. I was